Iling kalibutan dilinig, ang atong puloy anak, kay ako usaga lumalabay lamang. Ang atong puloy anak tuwa sa langit, sa atong Diyos iandam. Igsuon nun sa imong gigawin, ihan dinhi sa yuta nga kunos kasalanan. Udot sa kagubot o kapakyasan, igsuon dinhi ang atong puloy anak. Ato na sa langit na atang buyan, wala na'y kasakit na atong matagapdam. Ito na ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit na puluyanan. Ilong Isus, Lord, nagadol kami diha sa imong tubangan, Ginoo Lord, sa imong presensya, Ginoo. Amahan, pinagi sa imong anak nga si Ginoong Kristo, Ginoo Lord, nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Og nini nga kabuntagon, Lord, nga amoy kapabot ang imong gugma, Ginoo Amahan, ngadto sa mga tao, Ginoo Amahan. Ikaw, Lord, magabukas silang kasing-kasing, Ginoo. Ikaw magabukas, Lord, silang mga dalunggan, Ginoo Lord, nga dili kini mahimong sarado, Ginoo, sa imong mensahe, Ginoo Amahan. Lord, salamat, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen.